Asinson itong payong pre. Ito dagwan na Security Bank mag-update ang passbook. Shout out. Shout out. Sir, may promo nila sir. Pwede mo palit og kwan na mo itumboy nga motor ya. Ano na sir? Gago. Ako sa Davao pre, nakita gihapon mi pre, pero nganong ako may ginasuguan aning pa-update sa passbook partang ulana. Gininaw ta ni gi-update ba? Grabe kusuga sa ulan pre, hindi makaya pre. Ng ulan pre. No. Okay. Asinson itong payong pre. What's up pre? Oy, ikaw rin na kumusta ang buhay-buhay? Maori gihapon, gasigar gihapon ang mata sa kamaro. Nilakaw ta ni sa opisina pre, mga alas 3 na. Kay mao magini antig update sa passbook niya. Biyernes man po dron, outing update gyud. Wa tay mabuhat diha, mo baha, mo ulan, mo tsunami ba na kinahanglan gyud ni ma-update ning passbook kani. Ulan ra na, nanarbaho og tarong dinhi. Kung nagmotor pod ko ani pre, samot kabasa tibok lawas nako, maong gabaktas ra ko ani pre tungod sa kusog sa ulan. Og wa ko magdahom pre, naay Tokome Brothers nakita na ko dinhi. Mao ato na puning sudlon sa Yamaha pre kay basig mao na ni nag-iya dinhi. Sir, may promo nila sir. Pwede mo palit og kwan na mo itumboy nga motor ya. Ano na sir? Gago. Ano ato sa ning hapiton dre? Vlog ko. Sir, nice promo dre sir. Pwede mo bala, pwede mo utang. Umbot lang. Ay utang, okay. Isa mo yung bagla lang yan. Yan eh, dami so shout out akong one classmate sa una sa one Davao Oriental State University. Di madag di ipus oy. Live bugunagod. Kano sa dalabas karon ra. Pili ko dira kon. Utang mo dira. Kung na kay kuan, physical store, na kay tindahan, matik na. Turo man dire. Awa di pwede Davao ko area eh. Ay na mo ay mo dito taga magay kadapit. Manay. Manay ay mating nga kuan, mating nga kimbi ay. Ala yung mga manay. Pero ora gulay kay Asinso dito, Davao lang manay kay Asinso. Like kimbi dito pero grupo ba? Yeah, I think karniya para di na doon. Ya awa labad mo yung ulo ya. Here karni man god. Bye. Bye. Abilidad ni gyud nato nang makakita tag mga amigo, mga kaila, mo istorya sigud tag isa ka oras usa mo lakaw diha. Di na gyud ako nasala kay nagpakita man mo sa kuha kabalo naman mo ako tabian kita sa tanan. Di na ta maglangan diha, mulargo na ta security bank parta natong basaa. Ato na i-update ang passbook, kinahanglan ning passbook po di po ni mabasa. Matik na diha kay sila brother man ang nag-asikaso sa tong passbook, dali ra kay na. Pero dinhi murag di na yung kabalik sa opisina pero napay tulo nga mura na magbaso ni kadag. Unya og moatake ko diha be og mabuklan ta. Ato sa siguro yung pahunungon gamay oy. Unya hunong pay siruit pa kay murag parta man gyud kusugang ulana. Mo nang ibutang na ni cellphone dinhi kay maghubo ta dre og sapatos. Kay aron mahubo na tong pantalon kay tong pantalon partang basaa mo pala tong suoton unya pag uli. Ready na ko pre. Nakasapatos naman ko, pwede na ta mo largaron dinhi. Kanang tulo sa ulan nga murag baso kadag ko ato nang dasmagan karon. Plano gyud nako dire hubuon ta nako sapatos ba pero nakahuna-huna ko. Daghan kayo dire og mga ihi sa ilaga ba magsubay-subay ba taglaglom kay tagatuhod karon ang mga tubig dire kay partang kusuga sa ulan. Davao gud ni naabray Davao nga tagatikod ra ang tubig ni lapas gyud na uban gani tagaliog na basta kay kung sapatos diha mura nagpambot oy galutaw-lutaw na ba halag mabasa na tibuok lawas nimo diha di lang na mabasa ang passbook kay kung mabasa na ang passbook mura na pug nabasa ang imong kinabuhi ana na unsaon man nimo. Ikaw daw ingon ani magulan ang Davao pre dali ra kay motubo ang tubig dinhi maski isa lang ka oras pero bilib pug ka dinhi kay isa lang pud ka oras pag mundang na yung ulan hubas na pud ayon ni tungod sa kadaghan og drainage dinhi no di ba di basta-basta tong mayor dre oy pero ato Tokome Brothers pre napa sila dire kay napa man tong pink nga helmet mao man ilang helmet pre muagi ra ta dre kay wa naman sila kita sa tuwa pag uli na ko ni pre parta na yung basa sa sapatos kay kung wa ko naghubog pantalon pre basa gyud tanan pantalon dire pre niabot na kita sa opisina mao na ang atbang pre kanang second floor diha kaklaro sa mga gusto mga utang din ha pangitaan lang ninyo nga signage kay MBI mo cater lang mi sa mga weekdays pero weekends kamo nay bahala diha og asa mo makautang kay sirado man miana ni gawa sa opisina nga partang ugaha ni balik sa opisina nga partang basaa
pero kaning mga basa ato ring ipabilin diri sa gawas. Di na pwede dalhon na sapatos dito kay katulo-tulo na. Kanino na akong pantalon, pwede ra na siya madala. Kay kung ibili na nimo din ha imong ipauga pag gawas nimo aw naa gihapon na kay baratohon ra man na wala may manguha ana. Nagtuo mo nga nay manguha ani. Lima ni, linukot ba? Parto na itong basa, pero karon mag-iista, manirado ta. Dili ra ta stakro mag-ilis kay para dili na to makita na tong mga ab diha nga partang dagkuan na biyo gid na. Mahihiya naman tayo ngayon oy. Unya kamo diha kumusta man ang mga syudad wa ba mo gipang baha? Kay diri sa mga partag yung kusuga. Unya pag inimundang kay namo ko daw bagyo gyud mong nangandam gyud ang mga rescuer diri ba ready to fight gyud sila perminti diri. Unya unsa pa may langayan humano na nako ni video. Daghang salamat sa pagtan-aw diha.